Kung mag-ampo ka mo, himuha ka na ninyo sa lugar nga pribado. Mateo Kapitulo 6, versikulo 6. Una muna, ang pag-ampo, mao gini ang pinakaunang responsibilidad sa pagkapari. Kitang tanan gitawag sa pagkapari, dili ni pili-pili, bisan pa mga bagong gihimugso. Kamao mo gani mag-ampo ang ilang mga pahiyom, ilang mga gininhawa, ilang mga tinanawan. Maghatag yun na to og lahom nga paglaom. Ikaduha, ayaw yun mo pag-una-una or bation ninyo nga ang Ginoo dili maminaw sa tuang mga pag-ampo tungod lang kay makasasa tao at ay grado. Ang Ginoo dili ka mao mapili. Para ni Jesus, pare tang tanan o ang ato ang trabaho mao ang pag-ampo sa ato ang kaugalingon sa atong pamilya, maghalad tag mga pag-ampo sa mga tao ngadto sa Ginoo o mag-ampo ta alang sa mga tao nga dili ka mao mo ampo o dili mutuo sa pag-ampo.